Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Nasakit siya? Uy, simbak ko ka diha, Chukoy. Wa may sakit ang akong anak in town, oy. Amo ba? Kay pulos mong good prutas na imong gipamalit gud nang. Ay, mauman gud ni kinahanglan sa mga mabdos. Ha? Mabdos? Sinubi? Mabdos? Ako, sige, Chukoy. Muuli na ko, ha? Yato na ka nang. At tingalig, masugatan sa to ni mo katong malito ba? O gawas pa, marabag, bugat na yung gidana. Ay, musakay raman kog ibahik, Chukoy. Ay nga, anong mag-e-bike man ka nang. Nga, naman ko sa kanan. Oh, dali na. Kuan kaning Chukoy. Ayo lagi kay. Kog, ibo man ka kung giisip nga imo higala. Hinoon. Dali na gud na sakay na dali nang aron imong malikayan katong maldito. Dali na nang taling. Nak, Oh, oy. Nganong imo man kauban si Chukoy ma? ay nakita mi didto sa tiyanggihan. Ug wa gyud mo biya kun wa ko mosakay sa iyang auto. Nadlok man gud siya nga tingalig ako masugatan ang maldito. Si Jack ba? Oy. Jack na ang pangalan itong maldito? O Chukoy. Salamat kaayo ha sa imong pagkunawa na ni mama. Adi lang ko gusto gud nga daog-daog ko ng mga tiguang. Grabe sad nimong makabundak anang tiguang. Oy, Chukoy. Hala. Wa man day ka mo angko na nga tiguang na kanang. Moangkon ko dong, oy. Pero ligon pa manggod ko para buyag. Wa pa man ko magkango-kango. Unsa ba ni, oy? Ngano bang dili man ko managanang mo komedya ni mo, Chukoy? Birds of the same feather flock together nang. Unsa? May buot masab ko maminaw ninyo eh. Amo ba? Ganahan day ka nga makikatubang nako. Ako muna. Ani lang ko puyo sa inyo. Oy, unsa? Anhi ka poyo din. Joke. Ganahan pa yasab ko makigatubang nimo Chukoy. Og kun ni aka nakasiguro ko dili na gyud magsamok-samok si Jack. Abito no? Hadlok man tong maldito nako. Ay, kanang maglisod mi sa pagpapuyo nimo din ni Chukoy. Dili baya kami maogi tag iya ining bayan. Bitaw di ay Chukoy. Ha? Kay kinsam nening bay nobi. Kang Alma, O Alma. Kinsam na siya. ang tumboy na kong ka-live-in Chukoy. Nobe. Nganong mauwa pa man ta ni Chukoy ma. Makasabot ra na siya sa atong kahimtang. Mao. Wa di mo angay kabalakan ako. Ako'y tao nga dali na kayong makasabot sa mga sitwasyon nga ingon ini. Salamat kaayo, Chukoy. Doon na lang ko ihangyo ni mo, Chukoy. Unsa man nobi? Kung naagani si Alma, ayaw lang pamugos og sudi niya. Don't you worry, Nobi. Sa ako nang gikaingon ninyo, humok na kay ko makasabot, oy. Wa di mo'y angay kabalakan ako. Animal. Nga nung di ba ko parihas sa uban nga libreng mahigugma? Obligasyon ko nun ako ang pagpalambo sa mong negosyo. Litse magani, obligasyon. Ako gud. Nga nung awahi man sa nakong namatud-an sinubi. Nga sinubi giday ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ano wa man dayon ang ako makita. Nagpakabuang gid ko atong tumboy. Saon.
Tuob ko. Nga kung ako siyang makuha, madato sa ko. Parihas niya. Gaba ang tingali ni nahitabo na ko. Gaba. Gaba na ni nako. Gaba! Mabdo si Nobi? Huh. Kaysa may nakapamabdos niya. Katungtumboy? Jesus. Kilatan silang doa kung si Alma mo ay nakapamabdo si Nobi. Oh, wala. Ang ako silpon. Uy, si boss. Ay, boss, salamat nga nawag ka, boss. Kumusta ni mo misyon, Chooks? Ay, boss, doon na ko'y balita niyo, boss. Nga, ambot kon, malipay ba ka o muhila kas kagool? Unsa man na, Chooks? Ane, boss, si Nobi, boss ba? Oh, nga naman si Nubi, ha? Doon ay nitubod niya? Sulti dahin ko. Sumili na po ni Nubi, ha? Koan kining ambot lang ka, boss, kung angay baka no kuning isulti ni mo. Ay, buanga. Nakalitan sa kubos ba? Ano lagi? Unsa lagi nitabo ni Nubi? Ha? Unsa man? Nasakit ba siya? Sulti na, Chooks. Unsa ba? Kining makadawat ka kaini, boss. O, unsa lagi na? Boss, si Nobi ba? Mabdos? Unsa? Mo na, boss. Mabdos siya. Oh, di gani kong katuo. Pero, ang inahan mismo ni Nobi, ang mitugan nga, mabdos si Nobi. Mabdos siya, boss. Nalipay kay ko, Chooks. Abi no, kauli-o na gaya ko. Ha? Oo, unsa to, boss? Nalipay ka nga, mabdos si Nobi. Sobrang gibatin ako kalipay, Chooks. Kinahanglan kada adlaw ka nga muadto niya. Dad is yung presko nga mga prutas. Ingunan, first milk, okay? Ala, boss. Ikaw ang nakapamabdo si Nobi? Tsukoy mahimo ba ay pagdagan di pangutana? Basta tumanang akong gisulti nimo, okay? Kuan, boss, unsa may ipalit na ako, boss, nga ang imong gipadaan akong sweldo, ako masang napada sa amo? Padad-an tanayin ka, Chooks. Ay kabalakan niya na. Aron mo imong ipalit sa gusto kong ihatag mo kang Nobi. Pero ayugid siyang sultiha. Nga ako mo'y naghatag, okay? Basta, ay gintog anis, Nobi. Unyag mo tanag din ko kwarta nga. Gipalit sa imong sugon ako. Ang kunagot nga imo, ay nalang lagi pagsupak lagi. Naibaw ka ba, Chooks? Gusto na kong balik diya. Aron makita ang pagmabdos ni Nobi. Boss kining, uyab ni mo si Nobi? Hello, boss. Boss, uyab ba ni mo si Nobi? Giputol minong boss ang cellphone, oy. Paitan ni kong amo, eh. Ngano man ka ni siya, no? Ay. Magpaabot lang ko sa kwarta nga iyang ipadawi. Uy, daghan na ko din yung mga prutas. Gipalit na ni Mama para kuno na sa mga mabdos. Para sa mga mabdos? Di ko makakaon ini. Gusto ka? Be, panitan ako ang kapayas nga nindot kaayo pagkahinog. Ako nalahiwa sa kapayas. Mukaon ka. Basta kay mo hiwa. Dili day na panitan. Hinog gani, dili na kinahanglang panitan. Hiwaon aron dili mga bungkag. May pagka. Bisag milyonarya na, pero magkamaong mo hiwa o kapayas. Nanasag ka, ana. Ay, kadita ka maghiwa ko. Unya, di ka mahadlok mo kao, di ba na ako? Ha? Nganong madlok man ko? Ingon nila, basta mukaon ka kauban sa mabdos, magduka kag sige. Binuang mo na. Kadiyot, ako nahiwa o na kapayas. Jack. Uy. Diyan ako. Nauli ako. May gawas ka nagigan sa ospital ba? Matod sa doktor. Mahimo naman kuno kumugawas.
Gipadali ko ang paghikay sa bills oy. Tingalig madak-an unya tas pagbayad. Sorry man, nakatugo. Nagubog-hubog anasad. Ano gugunaw na pa? Sorry nga, wa ko ikaw makuha sa ospital. Ano, wapso ka manawag? Nalawag ko oy. Wa man siya'y mutubag. Naadlok sa ko nga mapunan paglaing adlaw ng bayranan sa ospital. O tong ako nalay migawas. Sige, pahuway na. Okay, ikaw sab, padayon sa pagpahuway diya. Kung mahimo at imanao na ang opisina, ha? Ayaw ka bala ka niya na pa. Ugma, ako may mo report sa opisina. Ako maning obligasyon. Jack. Hain man si Alma. Tuwa sa mong kwarto, ma. Di lang ni mo tug-anan siya nga gipasaka nato dinis Chukoy. Mausap na akong gihuna-huna, ma. Dili ko gusto nga laing tao mo ay makasulti ni Alma nga doon na gipasaka din nga lalaki. Ako ra bang natug-anan si Chukoy nak nga mabdos ka. Wa siya mahibo nga nung mabdos ko. Nga tumboy may akong gikalipin. Oo, amo sad siya mangutana. Ay, buha nga bitaw. Nagbasol bitaw ko nga nung akong nasultihan adto si Chukoy. Sagdi na lang. Wa siya mangutana nga magkapamandos ba di ay ang usa ka tumboy? Ay, wa man sabnak. Daghan ako gitago ni Alma. Busa, ang pagpasaka nato ni Chukoy, kinahanglan nga ipahibaw nato niya. Muuban ka? Asa? Sa Australia. Uy, kalayo gud aron. Mag-usama ka dito. May kompanya nga makig-merge sa mong kompanya. O ako may paadtoon ni Papa aron makigsabot. Ikaw na lang, love. Tingali dili kaya sa akong kondisyon. Kadali raman ka dito. Dili pa ko makasiguro, love, kung madali ba ang among panagsabot dito. Ikaw na lang dito. Di sab na ko may mo biyaan si Mama. Hapit na ra ba ang iyang chemo session? Mausad lagi. May isulti da ko nimo. Hinaot nga dili ka masuko namo ni Mama. Ngano? Nainumdum ka ni atong Chukoy, no? Kato kaning milaban ni Mama kay gibira-bira si Mama ni Jack. Oh, unsa man ang mahitungod atong Chukoy? Amo siyang gipasaka din ni Mama. Nagpasaka mo laki dinis ato? Nasuko ka? Wa ko makailan niya. Tingaling magdasya gubot sa to pagpuyo din Gusto ko siyang makita og maila-ila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!